Sa sugda na nato para sa ato ang my only request. Tawagin ko ninyo guys sa 0995-335-209-3. Now na, kita tag caller be. Unang caller na to. Kinsa man ni kadila nga ato ang first caller para sa my only request. Hello, good morning. Good morning, Kuya. Hi, Jo. B. Sa pag-baby. Ay, kinsa ni palihog? Si Angeline din ni Kuya Jo. Angeline. Taga-asa man na si Angeline. Taga-awang upo. Taga-awang upo. Kamusta imong morning langga, Angeline? Okay lang. Unsay lingaw nimo sa buhay-buhay langga? Wala. Wala? Maski mangispiyo ka, magkatawa ka, di gyapon wala gyapon. Nag-work na ba ka? Wala, Kuya. Nag-eskwela pa ko. Nag-eskwela. How old are you, day langga? 17. 17 years old. Ama ka nag-schooling. Sa Alubihi. Alubihi. Kumusta ang pag-eskwela langga? Okay raman, Kuya. Okay ra. Kumusta ang imong mga crushes? Wala. Naka-inspiration sa school? Na akong family. Yeah! Isa na ko maistorya na langga. Istoryahi! Ang atik-atik sa mga estudyanteng bolatik. Yan. Wala may klase ron kay Independence Day man, di ba? Yes, Kuya. Yun. Pero tomorrow na. Oo. Check kurso ni mo? Kuan yung Yums. Alright. And then, saan man na siya? Preparatory man ang Yums, no? Kay senior high pa man na, no? yes, Kuya. Alright. Ano sa'yo mong kwaal sa college lang ga? Cream Creamer? Ano? Mag-cream ka? Ano sa'yo? Criminology? yes. Yan. Ano naka-decide nga cream ang imo ang kwaon lang ga? Dili man coffee. Anong cream man? Kuan mo, Kuya. Sakto daw kaya akong height. Sakto imong height. Kinsa nagsukod sa imong height po? Yeah. Imong uyab nagsukod sa imong height, no? Wala, Kuya. Mo ba? So, kuan yung ka mo gina imong gusto gyud di po ka gusto mag HRM, di po ka gusto mag communication, di ka pwede di ka gusto mag kuan ka ng business administration, mo ba na? Very good answer langga. Wapo kay makabuluhan kay imong tubag langga, pwede na ka pang binibining Pilipinas. Langgay ba ingrit ang atong mga batos das may alubihid ug sa inyo das may awang upol bira. Ang greet ko nila Ate Rochelle, Mark Ronel, Ma'am Annabel, kang Tito Dudong, Tita Marichan, Imo din tito si Jose Marichan din. Ilum-ilum na din ka. Kinsa ba? kang Manoy June, Ate Mirasol, sa akong mama, sa akong mga ate, sa akong mga barkada. Mura, Kuya. Mora, grabe gyud may gala. Alright, langga. Unsay request mo langga? I like me bitter. Ha? Kuan na lang, Kuya. Naglibog ka unsa pag-pronounce langga. Love me. Ox lang ako. Unsa no? Ox lang ako, by J. Roa. J. Rowan na lang. Kay Yes, masayon siya. Ox lang ako. Alright, sige lang ga. Naglibog man ka doon. So, cancel lang to na to. I love you lang ga. Ingat ba yan ha? Ingat po, Kuya. Di sa maguya-buya ba? Lalalali ka to mag. Ay! Talawa lagi ni. Alright, salamat Angeline, no? Thank you, Kuya. Alright, ingat always. There you go, itong unang caller mga kamarkada. Alright, kita taglaing caller. Second caller na to. Dito sa line number 3. Hello, good morning. Hello, tumagpon. Hi, good morning. Good morning niya. Sa mga hubog ba man nila? Taga-Warriors magsiguro niyo. Ani niya, taga-kwan mi, Raptors. Yun. Taga-Raptors yuga. Oo. Aba, kinsa may mga players sa Raptors, may kung taga-Raptors yuga. Kairi.
Kyrie. Bulabog. Tanawa lagi Kyrie. Kyrie Irving or Stephen Kyrie. Kyrie Lowry. Sa Kyrie Lowry. Samo kay ka brother ba imong gipakatawa ba? Lain ka gid- mong kwan din eh. Lain imong Among lugar din eh nga kwan, murag mingaw man kaya. Ansa? Mingaw kayo ngano mingaw man unsa may Mga pakatawa na lang. ngano gikon ka gikapuyan ka kay mingaw yung lugar ngano man brad. Unsa day? Kay kapuyan mi na fildi ang Raptors. Ganay ginikunik ni Ginoo. Makabuluhan ang imong mga tubag brother, Ginoo ko last na lang ka. Unsa lingon ninyo da karon bro? Wala naghulat mi ka. Namo trabahoan? Nami kwan paliton unta diya sa tindahan din sa CDO. Namo asa man mo karon nagbiyahe mo? Nami sa parking area. Hindi klaro kung kaistorya din ka. Wala gyud sa akong pangutana gitubag nimo ba? Iko asa mo na be, nami ti kuya may paliton din. Naman sa saktong pangutok ang akong kaistorya ron. Last na lang ka, Brad. Last nga pangutana, kinsay presidente sa Pilipinas kay Independence Day ron? Si Rodrigo Roa Duterte. Ayan na, lagi sakto na yun. Sukarap. Sukarap. Sige na, mag-greet na mga batos do. Salingasa ba ni mo eh? Greet na ko akong mga classmates sa kwan. Tinood! Oo. Nag-eskwela ka? Sige go, i-greet mo mga classmate ya. Oo, greet ako tanan akong kwan. Batch na mo sa Nagi kay Bats, siguro. nagatang na sila nga mag-open ang kwan. Nakatang na sila kay mag-open ng SM. Kanina na sila gulat nga mag-open na. Samok. Kinsa ba? Wala na kuya. Wala na, may rasad. Maundang na niya itong istorya din eh. Sige brother, unsay request mo? A whole new world. A whole new world. Gusto mo ka mo carpet ride sige, watin ninyo. Salamat ninyo da, amping mo Lois. Salamat kuya. Grabe. Mura pong mabuwang yung kauban nito katawa ba? May nagkasinabot yun na ito prebuyag. Samok magayo. Bala, let's 9:41 na mga kamarkada, mga mix. And syempre naman, uban-uban tani taman ta sa alas 11 sa My Only Request mga kamarkada. Oras po natin, it's 9:41 na mga kapamilya, mga mix. And syempre naman, time check, ihatod ka na to sa